naa sa atong barangay sa San Antonio, naay wala kahigugma, naay nahigugma, naay mo batikos, naay mo day. Di ba? Pero luyo sa tanan. Still breathing pagyapon mo. Bitaw, inana lang kanang og maghisgot gyud ta sincere kayo nga ang atong mga kasakit atong dibdib maura na mo patay nato. Pero kung ablihan nato ang atong kasing-kasing huna-huna atong ipuntarya sa Ginoo, grabe walay kasakit kung dunay sakit as in mahanaw sama sa aso. Di ba? Ay si katawa day. Dinani lang siguro atong kinabuhi, no? Kaning pasalamat po kung pastor kay si pastor po grabe po di siya nga nag-pray. Nabati ko na ko si pastor na love yun ko niya. Iya yun kong i-appeal kanunay sa iyang mga pag-ampo si Ilay. Pastor, anay na si Ilay ka. Amo yung kag kanunay i-appeal sa maamong mga pag-ampo. Kay dili yun may gusto nga dili na ka mahimong kapitan. Gusto yun na mo nga ikaw pag yun ang among mahimong kapitan. Inon po ko, kamo ra pundo ang pastor niya, kayong uban gusto na magdili ko makapitan. Yan siya. Yaan po yun ka na mo, kanunay kapitan. Pasalamat kay ko ni pastor. Kay usapon si pastor nga nag-apply sa akong kasing-kasing. Doon naman tuod ko yung mga medyo mga kahit ubos, mga kasakit, pero ang ako itong ipasalamatan sa Ginoo sa tinuod lang, no? Walay plastikay. Nakabaton lang kung kasing-kasing nga dili maginumtanon. Nakabaton lang kung kasing-kasing nga maluluyon. Masinabtanon, ubos, luyo sa akong kapobrehon, ang tao na higog magyapon ako. Ngayong hapon, daghang salamat sa akong tanan. No, sa atong panagiusa sa Macedonian.